Maayong hapon, mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo diri sa Ebanghelyo karon naghatag og duha ka imahe sa kun unsa ta nga klase sa pagka-Kristiyano. Una, tawo nga nagtukod og balay sa balas or sa yutang huyang. Mao nang pag-abot sa kusog nga ulan ug balod ug hangin, naguba ang balay. Ug tawo nga nagtukod og balay ibabaw sa bato, nga bisag unsa og kuso-kuso sa hangin, wala maguba ang balay. Mga igsuon, ikaw ang maong balay. Maunang palihog ko sa pagtubag niining pangutana. How strong am I? How strong am I sa pag-atubang sa mga problema, mga pagsulay, mga kasakit sa kinabuhi? Abi ninyo mga igsuon, kusog kay ta mo reklamo basta mo abot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga kasakit, mga problema. Pero kung ato bayang palaluman pagpamalandong, kana di ay ang atong mga pagsulay, dili na negative, positive na. Kay kung wala na, dili nato mahibaw-an asa na ta nga level sa atong pagkasumusunod ni Kristo. How strong am I? Mga igsuon, maunang nihatag ang atong Ginoo og tambag unsaon nga mahimo tang strong. Ingon siya, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kana magong magtuman ta sa kabubuton sa Dios, nirisgo manggutaan na. Kay lisod biya ng iyang pagtulunan, di ba? Dili sa yon, sama sa pagpasaylo, sama sa paghatag, pagsakripisyo, pagpailo, pagpaubos. Mura ng negosyo, nga aron ka makwartahan, kinahanglan kang mugasto, kapital, murisgo ka. Diba? So mga igsuon, kung kana ang giingon sa atong Ginoo aron mulig-on ta, ato nang buhaton. Kay sa ngalan nga mirisgo ta sa paghimo sa iyang mga lisod nga pagtulunan, it means pag-abot sa problema, murisgo pud ta og kabalutang mo atubang ana tanan. Strong. Okay? God bless you.